Mokabat sa kapin 80,000 ka pesos ang damyos sa pagkasunog sa usa ka simbahan sa Purok 5 Barangay Cunil, Jansan adlawng Sabado, Agosto 17, 2024. Kini base sa report nga gipagula sa Bureau of Fire Protection kon BFP Jansan. Sumala ni Fire Officer 3 Lester Muñez base sa ilang inisyal nga pagpanubay sa nasunog nga estruktura, posibleng napasagdang appliance ang tinubdan sa kalayo apan gibutyag nga padayon pa ang gihimong investigasyon kalabot ni ini. So as of this moment, ongoing pa ang investigation sa case nga katong sa simbahan. Katong unsa ni siya Kingdom of Praise sa Purok 5 Barangay Cunil. So sa karon dili pa nato fully close ang investigation tungod kay ginatan-aw pa nato ang tanan nga possible nga angle bahin sa origin sa sunog. Possible nga appliance ang hinungdan pero ato pang ginatan-aw gyud ang tanan nga angle nga possible pod niya nga hinungdan sa sunog. Sa bahin usab di Pastor Jerry Escolano nga ilang gipalong ang tanang appliances una pa man mibiya sa ilang simbahan kaniadtong higayuna hinungdan nga nahibulong sila sa rason sa pag-ulbo sa kalayo. Nganong nasunog nga wala man paglakaw na wala mo gitaw diri na bilin. Wala tao kay buntag pa nakalakaw ni Mrs. Jangas niya. Nakabalik mi alas 12, mga alas 12 nga siguro nagsugod yun. Kung yung diretso mi dire, uli, apta, naabot na mo. Wag yung ko kando ako, ambot na ka kung mau na, pero naamong may ceiling pa nga gipalit sa inchik ba, kanang inchik gani. So, ambot lang ako, napatay na ako, wala, ako kabalo. Kay before mi nang lakaw, naka-off mang inatanan. Sa kasamtangan, gisugdan na ang gihimong assessment sa Barangay Cunil Local Government Unit alang sa mga hinabang nga ihatag sa mga nagdumala sa simbahan. Subling nagpahimangno ang BFP Jansan sa publiko kalabot sa mga pamaagi sa paglikay sa sunog. Ang mga appliances atong i-check kung tama pa ba ang iyahang pag-function or kinahanglan na ba siya ilisan ang ang mga wirings kung naa na ba'y mga fault or naay mga gisi. Ato ana nang ipa-rewire sa tama nga electrician nga license nga kabalo mag wiring sa ato ang mga balay. And most especially ang ato ang housekeeping. In the heart of changing lives, kini sa MJ Fernandez, Brigada News.